Liwag mo ha. Oh, boy. Okay. Sulod mo ha. Buat kuan yun, veterano yun. Sweet to. Suso? Nah, tanaw na ko. Liwag god. Kuyaw, brother, dam lay kuyaw na to ani. Sige. Tama na itin ngawan. Suso, punita. Dada na. Daghan na mig suso nga napunitan guys, tanaw na ko be. Suso be. Nana daghan guys. Ano? Lubog. Ninir tayo tarawad, kita word. Oo, ngani daghan guys. Kana muna na. So, ngabot na mi guys. Kita kita na yung doon na. Ang buga. Di may makita ani kasunod na may kay nay gaw na dato mangita sila. Uy, kadlok ay kuyapan masuta ani nga. Sorry guys. Mura mag. Pika sili oh. Kamu manis ngawan. Ari tarong gilid guys, babaw gamay. Kanang suso. Bos bot sa loban na to. Kita taglobe. Napa oh. So, Ya. Dire. ano mag. Dali dong. Ikaw dong kaya. Tanaw ka be. Suso daghan be. So, apil lang sa nilas guys. Gani ko na dako ni ko kana. Ano daw? Tanaw daw ko ipakita daw be kung saan ang suso. Okay. So, daghan guys, dag puno og sa nilas. Oh. Pagsutig na sultan kaya ako tigba. Una gali. Ako na. Hadlo ka? Uliran na may intanto ni. Babaw guys, tanaw na to. Di ba bisig ni mga kasili ano. Nini ba mo ba kay bisig ni mga hasbi. Bukan tagkalit Sa ani dayo tubig. samot. Babaw ta magtanaw guys. Pinemor ni Adireo. Ya kana dong. Kung naman ni. Hubog na ni. So, ginay ta guys kay delikado ni ani. Asa? Asa dapat? So, nay pantat guys. Kuha na siya kuan. Asa dapat Uptik ba? na kayo. Makita. Isa kay tago. Uliran. Nene lang kayo tago. Basin dito kaagi ha. Tungguan. Fights kayo to. Nay ahag isda man. Dire? Ya. Ada, where be pakita be. So, daghan kay nadakpan mo ni suso guys. Kana suso. Mo ni suso. Puno na mo nang kuan. Wala, okay na. Pwede mo og Asa patat? Hawag pantat word. Pagsulti na yun. Kay uptik kayo. Baso na ka. One shot 1K lagi na. Jay, Oh. jire lang jay. Apa kay pita ko jire? Wah, lubog ari oy likod. Ay, suso. Ano tan nyo ha? Lubog ari likod. Ano isa? Ito lang ha. Apahan nyo ako. Di ko ra may sipang yun. Uwa, uy. Di ako po. Uwahi. Ah, mga tambok oh. Na daw, tambo kayo. May mga suso. Mo ni si suso guys, mo ni siya. Na. Supsupo na to na og wana. G-word kamo kayo. Haman. Ay suso. Ah, dako kay da. Tamme kay guys. Mo na siya guys. Punito na siya nimo. So, si mabili na ni kilid-kilid. Uy, hindagan mo siya giya. Mura mag Pagsulti na isda. Dada be, bidang. So, naapa guys. Lumay man ni. Gagmay. Sige lang. Oh. Ano ka na ba? Kuhan din mag kaya tapok-tapok muna. Ano na? May sila gano, tapok muna mo Kana. suso. Hala go. Oh. So guys, Ano? there go. Gagmay ang suso. Ada, ako da. Go. Bantay ang buhok yo. Unsa man na ipos late bisig na awang na boy. Ya Di Ji. ba? Sana. Dagko ya Ji oh. Why isod guys? Ano ya Ji? Go. Oh. Ay, Go ako suso guys. Dira guys. Ya Ji tara. suso. Dagko. Suso, O sa. bebel. Dagko kayong suso. Oh, sa. Okay. Tara ya Ji. Haman. Okay, dagko. Mayaw na oy. Gagmay man. Ko. Ay, ko. Good. Kuno no? Kana oh. Maya kayo mga oh. Targeted kayo. Lubog pala guys. Taglubog pa gani ha. So, mangita tayo ng busot-busot. Guys, ay di ganda oh.
Yan guys, oh. Sus, tingnan na kayo. Gusto nyo guys, oh. Look. Wow. So, playin na guys. Tutumpok na guys. Uy, ka na suso. Ang last kilid. Tawag susunod ko makuha. So guys, oh. Murag hapit na mapuno. Di ba, ikuha ni... Ikarong ba ako be? Yeah. Ano kayo? Kaya right, tapos pati sa. Ikaw, bitbit. Dala. Dala. Apa? Dapat to? Gamay na. Asa. Damang na ito ba? Damang? Damba? May na uwang ba? Tanaw na nabay sudan kay at diba? Kasili ba? Mga kilid na suso. Kita na to sa babaw. Ano go? Ano yung mga kilid? Babaw kayo to. Sabi na Ay, kahoy guys. Sus, kilid oh. bro. Ay, liho kay. Haman. Ana? Ay, ego. Jubay. Naigo ba day? Go na, grabe. Basta nawag ko sa. Grabe ko ana. Wow, grabe na. Bisan bag. Yung Dali suso ko. Uy, tesa. Op. Naikuha no? Nay. Luno sas oh. Ha? Luno sas. Haman. Luno kuha sas eh. Hay ba? Abi kuya ay yo tayo. Man. Ano ba? Haman. Ay. Na, luno na. Habay Na. Lagi. Asa ba? Oy, atras. Hay ba? Sila gay Haman. Ayaw mo pagkuan ba pagluto isda. Ano mahadlok mo gas nga amigo man ni. Dito na ta. Ay, Ay, lebte ka na ta. ayun ta na. Eh, so sara dito be. Iwoga siya. Pasama pa dapli na sila. Di patapin be gini luno be. Ni dako bida to. Pagod. Na man. Orbit. Mas kahoy. Ay, ang dagat kuskus ba? Sige. Ayaw pagkuhan ha, tanawag ko na. Tanawag kay Abdok ni Mata. Bantay yo da. Kita, ilabas ito, wala na itong nakuhaan ng ulit. Nakuhaan na itong, nawang. Tanaw mag-awang. Awang ba? Kailan mag-awang? So, lilay yung naming nagian guys. Baik sa to. Ang kilutaw kahoy kulbaan sa ta. Nagdi na sa baan ng intento. Ayaw. Ano na amigo. Ako, alkohol sila na ho. Ang gama. Bo. Lao man. Bo, alkohol sila gubog. Aba pa na gubog. Bo, gubog ta. Kainin ta. Lao man. Ayan, na. Lao guys. Ini susu ada yo. Ay susu guys oh. Tako kayo guys. Ito may mabiro ng suso. So guys. Ah, So. ata na. Wow. Ketelur mana guys? Ini susu guys oh. Dagang yan namilit oh. Sus dagana ni oy. Gatapok guys. Kita wala. Kambing naghana bay. Oh? Oh? Sus. Apa tu lah? Grabe naghana eh. Nabay creams. Yan mic oh. So, nawa, hintilok na tanah to kuha ka na rang lugar ha. So, sigana. Ay, ganyan siya nagbuwag. Hangin no? Umaak na yung gamay. Okay. Umaak. Grabe guys. Kana kayo.
So, mo na guys, nara sa kilid-kilid ng mga suso guys. So guys, saya guys, Daghan tingin kayo. kuan guys. So, na. Kuan. Itunod na. Daghan kayo guys ha. Guys, suso guys, tapok ni sila. Na pagkausa ganun lang. Grabe, kilid-kilid. Daghan kayo guys. O di mo kita suso anas tunga guys. Parang Tapok dagko yun na. sa kilid. Ito. What's daghan kay are. Mabutan sila guys. Ito da. Bisa kita guys. So, puno na akong isa ka bulsa guys. Sige, Uy, hinay da. Hubuan man Nay sila. suso ko to. Tumpan. Para Sige. mabuan man eh. Sige. Tunga ta kay hubo sa kilid guys. Hubo men. Nga, bagita daw. Uy! Hindi ko kung to. Uy! Di, bayaw ko. Kuwasa ko. Ha? Wala eh. Ngambak naman. Terus look. Lam, tas muduko. Pagib ka. Saon na lang. Nawara. Basa na. Sigdiin na lang. Wala, daw mo. Diyan na kay. Akong brief kay. Ang nabay pantat. Balik ka dia, balik ka dia. Busang. Uy. Kami yun na. Guys. Iba mo ko lang. Tanaw to. Kuha ba? Daghan na ba? Kuha na sa nilas. Puno na guys na. Wow. So, daghan na kayo. Ay, gamay pala. Sabada pa to. Oh. Bawat. Kiri word. Nang giawang ani ba? Mga buo ani. Bukana ka daw. Wow. Tanaw to ba? Unsa ni? Nita si Ward. Muni suso guys. Kuno mo tabangan, mura kag mao. Dira ba kumukaog niyan eh. Yan naman. Dami mo. Hindi na ka. Pasam ka bukod na isda. Lising pamaak. Asa man? Iskot. Migas. Kuha sa nasa bulsa na ko ba? Lord. Ibahin na to. Ay, so. Tapos. Abi oy. Bahalag suso na to makuha. Skill ni. Kuha. Ano ni? Tunuan. Uy, palagpason ba? Tunuan na ni. Daghan kira. Di word, di na magkumukom. Ay sa Wow. ano ba kiri word? Kiri word. Ano ba? Hindi magkumukom. Di ako tughawi di. Ito sa Word. Sa gali. Narari oh. Ay, pala nagagmay oy. So, kung kayo. Sila nan. Hadlo kayo guys. Nay, dako ba ito Ta, dagan. Suso man halos tanan. Okay, una word kay kusa kay daw di pa ko isda ni. Hay ba? Banha. Abi na ba? Sige, dagko arga. Hay isda. Ngay hanaw tapok ko. Dako damo ra ba? Word. Word. Hobi itu sa kanya. Yeah. Ini yang suka? Slide kayak. Isa ka na. Okay, tumbi ba? As kita oi. Latay ini guys.
Itlog na complete. Last lain daw eh. DJ. Lapon mo singko doy.